Unsa pa gisa ligad nimo sa imong papanginabuhi? Nakahuna-una ka ba? Nga mamahimo kang moalima og mga hayop sama sa baboy, manok, pato, kanting ug uban pa? Adunay mga bag-ong teknolohiya karon sa pagpadali sa pagtubo, pagpaitlog, pagpabug-at ug dali nga kita sa mubo lang mga panahon. Ang King's Vitaplus animal feed supplement nagdala sa teknolohiya nga giusa ang mga pinakamahinungdanong ingredients sa pagpadali sa pagtubo sa mga gialimahang kahayupan. Tungod sa kompletong bitamina ug minerales, amino acid, electrolytes, calcium, D3, omega-3 ug probiotics nga naa niini. Sa simple nga proseso, pagsago lang og usa ka kutsara sa King's Vitaplus ngadto sa usa ka galon nga tubig matag-adlaw ug usa ka kutsara ngadto sa 3 ka kilo nga feeds adlaw-adlaw busa. Bisitahin na ang tanang agri-vet store sa tibuok Pilipinas ug sugdi ang pag-asenso kauban ang King's Vitaplus animal feed supplement.